Nalabyan sa video uploader nga si Honey Jane Chua, kining usa ka balay nga nagdilaab sa Fatima Village, Barangay 19-B, Davao City kagahapon sa hapon, Enero 4, 2023. Sa laing anggulo sa cellphone video nga kuha ni Leonard Perez, makita nga baga og itom na ang aso gikan sa nasunog nga balay. Hasta ang wire sa kuryente gilamoy na og apil sa kalayo. Igo na lang gisudong sa mga residente sa lugar ang balay nga hinay-hinay na ugdaw sa sunog samtang gipaabot ang pagresponde sa mga bumbero. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, usa ka balay ang totally damaged. Nagsugod ang kalayo sa Pinoy-anan sa usa ka Eugenio Galetes, 86 anyos. Hasta ang nagpark nga SUV ug tricycle at bang sa naugdaw nga balay nadaot ang pintura tungod sa kainit sa kalayo. Sumala ni SFO4 Ramil Gilyado, ang commander sa SPMC Fire Station ug Chief Investigation and Intelligence Section Davao City Fire District, posibleng napasagdan nga gamit sa pagluto o dikaha ang kuryente gikan sa kwarto ang may tinubdan sa kalayo. So ang gitanaw ang duha ka anggulo katong posibilidad katong ilahang gamit na pag-init og tubig kay matod pa ang atay mga information nakuha sa mga silingan tulo ka bisis na matod pa sa mga silingan nga naitabo na siya nga tungod sa kanang iyang pagluto gagamit na siya og plastic nga pang iyang panghaling kanya nalimtan kapila na nakabisis na gitabang na siya nga hapit masunog tungod sa iyang pagluto. Gibana-bana ang anaa sa 100,000 pesos ang danyo sa sunog. Walay natalang naangin nga kinabuhi sa insidente kagahapon. Kanunay sabang pahimangno sa BFP sa publiko aron makalikay sa susamang insidente. Ato na pahimangno ang atong katawhan kung nagagamit o kaning kahoy kay kagahapon manggod ang atong nabalaan niya kahoy ang ginagamit niya pangluto niya. Ito even nagagamit na og kahoy nga atong gamit pa luto nato siguro din nato nga napalong siya kay kani man kung kahoy pag naay baga pa unya na mga kahoy na tendency ko siya nga rekindle siya. Naghimo na og assessment ang CSWD sa nasunugan alang sa ihatag ng mga hinabang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.